Hello! Welcome to my vlog. Karon manihapon ta ninyo og avocado. Avocado na pod. So, dara ako avocado. Unya kay kuan ba kanang mingawon ko og kuan sa una kanang pareha sa among kinabuhi ba dito sa bukid nga yan ani isa ka avocado amo ra ni siyang pikason nya kung naay kamay nga kinugay or brown sugar maoray among ibutang nya mao ni akong buhaton karon nya wala man koy kamay nga brown or kinugay man koy kinugay so white sugar na lang akong ibutang ani ha. Tangan ako white sugar mani akong panihapon ron ay nikao naman ko ganina rice, nag-rice naman ko pero kuan pa to sayo pa. Muna siya kuan. Binotilya. Namang guy punuan ani akong uyuan sa una no. Noon kami maginani mi sa kong igagaw. Kami pa yung kat-kat sa punuan. No. Kat-kat na mo sa punuan. Na. Lain ko'y tigsaw, lain tig-kat-kat niya. Ako rin mo ko kakat-kat. So, tigsaw na lang ko. Dadamig. Kamay kinugay lang. Kaon ba ito? Daghan kayong avocado. Mamiss to na to itong mga kabataan sa una. Itong kalihukan ba? Kalihukan sa itong pagkabata. Guroy des baka. Sakay des kabaw. Sakay des kabaw. Bunda sayo lang. Dali mi ka. Munguha demig avocado. Buhian ng kabaw baka. Tala emang naan ron ka. Ang gula itong kinabuhi sa una. Ano yun na mo papalit. Hindi ba usik? Sinaw kayo. Ano yun ang avocado sa kong uyuan sa una? Mag-yun siya. Binutig siya. Ang binutilya mga higala is kuan mo gusto siya kanang lahi iyahang unod as in umiig kay siya unod hindi siya basa unod ugas siya unod no maola ni nya daghan man ni akong avocado duha man ni ka kilo nya gi butang nga gatas akong anak lara ay yung butang na gatas sa iyang inahan mao ni ngayon intaon ta sa itong mga kaagi sa una medyo kuan shout out sa makarelate ani si kuan makarelate ani siya minsan ang mga inday ka makalit ani nga napag-iusahay nga wala pa jumi ka dala og asukar niya ano day hinug wala mi ka dala og kinugay magkuhaon kauno na mo bahalag tabang kaya ko na siya kani nga ko hindi man siya basa